Genesis chapter 22, 1 to 13. Og nahinabo sa human niining mga butanga nga ang Dios nagsulay kang Abraham og miingon kaniya, Abraham, og siya mitubag, ania ako. Og miingon siya, kuhaon mo karon ang imong anak nga bugtong nga imong pinalangga nga mao si Isaak, og umadto ka sa yuta sa Moria, ug siya ihalad mo nga halad nga sinunog didto sa ibabaw sa usa sa mga bukid nga akong igaingon kanimo. Og si Abraham mibangon pagsayo sa buntag, og iyang gisiyahan ang iyang asno, og nagdala siya uban kaniya duruha ka sulugoong batan-on og si Isaak nga iyang anak, og nagbugha og sugnod alang sa halad nga sinunog, og mitindog siya og napaingon sa dapit nga giingon kaniya sa Dios. Sa ikatulo ka adlaw giyahat ni Abraham ang iyang mga mata, ug nakita niya ang dapit sa layo. Ug si Abraham miingon sa iyang mga sulugoon, humulat ka mo dinhi uban sa asno, ug ako ug ang bata moadto kami didto, ug kami mosimba ug kami mamalik kaninyo. Ug si Abraham mikuha og sugnod alang sa halad nga sinunog, ug ipapas-an niya ang iyang anak. Siya mikuha og kalayo og punyal, ug milakaw silang duha nga nagkuyog. Unya si Isaak misulti kang Abraham nga iyang amahan og miingon, amahan ko, ug siya mitubag, ania ako, anak ko. Ug siya miingon, ania karon ang kalayo ug ang sugnod, apan hain man ang nating karnero nga igahalad nga sinunog. Ug mitubag si Abraham, ang Dios sa iyang kaugalingon magatagana sa nating karnero nga igahalad nga sinunog, anak ko. Ug busa nagapadayon sila sa paglakaw nga nagkuyog ug miabot sila sa dapit nga giingon kaniya sa Dios. Si Abraham mipatindog didto og usa ka halaran, ug gipahaluna pag-ayo ang kahoy, ug gigapos niya si Isaak nga iyang anak, ug iyang gipahamutang siya sa ibabaw sa sugnod. Og gituy-od ni Abraham ang iyang kamot, ug gikuha niya ang iyang punyal sa pagpatay sa iyang anak. Og ang manulunda ni Jehova misinggit kaniya gikan sa mga langit nga nagaingon, Abraham, Abraham, ug siya mitubag, ania ako. Og nagaingon, dili mo pagbakyawon ang imong kamot batok sa bata, dili ka magbuhat kaniya bisan unsa, ug karon nailako nga ikaw nahadlok ka sa Dios, kay wala ka magdumili sa imong bugtong nga anak kanako. Unya giyahat ni Abraham ang iyang mga mata, ug mitan-aw, ug ania karon ang usa ka karnero nga laki sa likod, kansang mga sungay nagapos sa kasapinitan, ug umadto, ug miadto si Abraham ug gikuha niya ang karnero nga laki, ug kini gihalad niya sa halad nga sinunog sa lilis sa iyahang anak. Genesis chapter 22 verse 1 to 13. Genesis chapter 22 verse 2. Og miingon siya, kuhaon mo karon ang imong anak nga bugtong nga imong pinalangga nga mao si Isaak, ug umadto ka sa yuta sa Moria, ug siya ihalad mo nga halad sinunog didto sa ibabaw sa usa sa mga bukid nga akong igaingon kanimo. Genesis chapter 22 verse 2.